bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami kanamo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Standard Philippine Time, alas 5 sa kabuntagon, usa ka mabugnaw kabuntagon alang kanatong tanan. September 4, adlaw nga Miyerkules. Kining pitsaha atong mahimduman nga upat ka mga sakop sa Katipuneros gi-execute, gipatay didto sa Bagumbayan. Morning greetings alang sa akong mga kauban kanhi sa Atlas Mining, mga HRD officers ngadto sa Leong family
si Ningning uban sa iyang three kings, si Joaquin, Zero, and Jayjay. Ngadto sa Maagap Shield Fraternal Order of Eagles, din ako na sakop. O usab ngadto ni Sir Jade Oscar, station owner and manager of Ultimate Radio FM, operating in Toledo City, Cebu. Kining ubos nyo gigsoon si Radya Makalipay, Dr. Marlon L. Saison. Ang atong programa naguluhan mga labas nga huyuhoy alang sa kalikupan. Kita nag-broadcast pinaagi sa mga kahimanan sa Ultimate FM Radio 89.7 sa mga dial sa atong mga radyo dinhi sa Toledo City, Cebu, the city with a heart of gold. O kining atong programa matag alas 5 sa buntag hangtod sa alas 6 sa buntag gikan sa adlaw nga Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado. Kining huyuhoy mga igsoon, from the viewpoint of science, is wind whose movement of air is caused by uneven heating of the earth by the sun. Ang atong mga sponsors, salamat kay niya nagpamati karon kanato ang president sa S&E Perfumes Corporation, si Dodong Mat Neil Saison, watching direct from Davao City. Ang atong mga sponsors, Rose Exotic Garden and Home Decor, pinaagi ni Miss Rose Saison from Lake Jackson, Texas, USA. CJ Linimens Corporation, Charlemagne Saison Jr., the President. D&L Solutions Corporation, owned by upcoming lawyer Dennis Burden from Bacolod City. Another sponsor, Assembly of the Way of the Joy of the Lord Incorporated, headed by Dr. Ramon Alizan and Dr. Alex Indrena of Bacolod City. Nagtanaw kanato karon akong suod nga gala, si Brad Juby Villar. Salamat Brad Juby sa imong pagtanaw. Kani si Brad Juby mga igsoon usanin sa mga tinahod o ginila nga kanhi sa nga announcer sa ABS-CBN based in Mandawi. Another sponsor, Laurential Boarding Houses, owned by Dr. Rene Aris and Dr. Laura Aris of Labangon, Cebu City. Kung gusto ka mo og limpyo, spacious, a very safe accommodation, Laurential Boarding Houses. Nagtanaw sa kanato karon si Bainay Ili Olario, ang head sa Indawag Tribe. Daghang kaining mga sakop si Bainay Ili. Then, another sponsor, Kingdom Life Christian University, Visayas Est, Chancellor Dr. Elise Batucan, whose main school is in South Carolina, USA. Alliance of Professional Consultants, Philippines Incorporated, led by Dr. Neil Duaso, the founding chairman and president. By the way, kaning Alliance of Professional Consultants, ang iyang mga sakop niini tibuok Pilipinas og adunay pagabuhaton nga launching and outtaking of officers dinhi sa Cebu City karong September 29. Usa kini ka grand affair alang ni adtong adunay mga professions nga magamit alang sa kugmaran sa atong nasod. Kontak lamo sa Alliance of Professional Consultants Philippines Incorporated. Og nag-sponsor sab kanato ang CJ Car Enterprises, pinanguluhan ni Dr. Toto Campaner, based in Labugon,
Mandawi City. Uban sa maong mga sponsors, ato sang tibaon yung mga kaigsunan nga nagtabang usab nga mapahiluna kining atong programa mga labas nga huyuhoy alang sa kalikupan, ang invention nga ginganlan og Suday Premium Protein Organic Vitamin alang sa mga binuhing baboy. Alang sa kasayuran sa atong mga igsuon nga mahigugmaon nga mukaon sa karning baboy, ang mga kayuhan ining baboy mao nga kini source sa zinc, selenium and vitamins B12 and B6 nga magtabang aron ang atong immune system molihok normally. Labi na karon nga daghang kayong mga viral diseases sa atong katilingban, kinahanglan ang atong immune system lig-on gayod. Nagtanaw sab nato karon si Josephine Turion Manlapas from Jaime Moncado Academy din. Unya, ang baboy usa-usab ka tinubdan sa niacin and riboflavin B vitamins nga makatabang ka nato nga maminos ang kakapoy sa atong mga lawas, ilabi na natong mga senior citizens, og kini maghatag og healthy, balanced diet and lifestyle. Nagtanaw sab nato si Evelio Bardinas, ako ning classmate sa high school, og si retired police major Brad Munding Enriquez. Salamat sa inyong pagtanaw. Kining suday, mga igsoon, gituyo ni pag-invento ni Dr. Saison kay kaniadto 65% sa meat demand sa mga tao naa magikan sa backyard raising. Apan sa dagan sa panahon, ang maong supply na wagtang tungod kay una, mahal kayo ang mga feeds, mahal ang mga tambal, o ang ato sang mga silingan, daghang mo reklamo. Apan kaluoy sa Ginoo, kining inyong ubos nga igsuon si Dr. Saison, uban sa mga paningkamot o pangamuyo sa Ginoo, nakaimbento kita og Suday Premium nga ang mga sagol niini tubig gikan sa usa ka underground spring water, bioenzyme and probiotics, ginaling nga mga utanon, asin, pinaig nga lubi, o brown sugar. I am also happy that Bishop Godwin Olsong, the Vice President of Kingdom Life Christian University, is also watching in this program. Good morning, Bishop Godwin Olsong. Kining atong suday mga higala, ato ginigituyo kay aron makatabang kini sa mga livelihood sa atong mga kaigsunan nga makapatubo sila sa ilang mga baboy nga dili kayo gastuso. Kanang mga feeds nga gikaon sa atong baboy, purabuyag may pagka mahal-mahal ba sana, sa mga studies nga akong gihimo, only 65% is the digestion efficiency sa atong mga baboy. So meaning, kung mapalit kag usa gatos ka kilo, only 65 kilos din ang actual gyud nga nagamit sa atong mga baboy aron makatabang sa iyang pagtubo. Apan kung aduna kitay Suday Premium Protein Organic Vitamin nga isagol nato sa mao gyapong mga feeds, musaka ang digestion efficiency sa atong mga baboy gikan sa 65 ngadto na sa 92 to 95%. And after 60 days, ang atong binuhing baboy pwede na nato mabaligya kay moabot naman og labing minus 60 kilos. Dako kining kalipay unya sa atong gobernador, Governor Guin Garcia, kay iya magyong gi kampanya og maayo karon nga ibalik sa atong mga backyard racers
ang pagpamuhi og mga baboy inay nga magsalig kita sa diha sa gawas, ang tagagawas ray madato kanato. Engineer Basilio Cordova is also watching, the owner of Timog Corporation, and Adi Barillo, my Facebook friend, is also watching. Salamat kayo inyong tanan. Unsaon paggamit ining Suday Premium Protein Organic Vitamin? Sa matag 5 ka kilo sa imong feeds, saguli lang og 2 ka kutsara niini. 2 lang yung ka kutsara. Unya, kutaon og maayo, then ipakaon diha. So, katong akong gingon kaganiha nga mga beneficial effects sa maong pagpamuhi og baboy, maangkon ra kini gihapon. Ang atong topic mga igsoon, naguluhan og visioning sa Kapiksi. Kining Kapiksi, kon Center for Agricultural Productivity, Environmental Care and Countryside Industrialization, ato kining gipundar way back 2009. Kay ato mang commitment ng atong mga God-given talents atong i-share sa atong mga kaigsunan aron pagtabang for food security, for environmental protection, and livelihood development, especially in the countryside. Now, agig pagdasig nato, unsa ka mahinungdanon ang visioning, atong patalinghugan kining pipila ka linya sa mga strategic planning facilitators. Diin ilang gi-emphasize ang kamahinungdanon sa visioning isip kabahin sa usa ka full-bloom strategic planning alang sa mga kompanya nga magsugod pa ug alang usab na atong mga kompanya nga nagkalisod-lisod pagpadagan sa ilang profitability and viability. Og mao kini, but tomorrow always arrives. It is always different, and even the mightiest organization is in trouble if it has not worked on the future. It will have lost distinction and leadership. It will neither control nor understand what is happening. Not having dared to take risk of the new that happens, it foresees that much greater risk of being surprised by what did happen. This is a risk that even the largest and weakest organization cannot afford, and even the smallest organization need not run. Atong gisgutan ganiha nga ang atong gipundar nga non-governmental organization ang Kapiksi since 2009. Gipundar and duly registered with the government through Securities and Exchange Commission. Ang manindot nga mga damgo o vision sa Center for Agricultural Productivity, Environmental Care and Countryside Industrialization is stated thus: Kapiksi dreams to be organizationally excellent, popular in the Philippines and other countries, and a world leader to agricultural productivity and environmental care and protection. It also dreams to become an ideal non-governmental organization that can respond to the basic needs of people, effective prime mover for people empowerment, and one whose members and their families live in abundance and prosperity. Nagtanaw karon nato si Joel Mulit, ako ning Facebook friend, si Ma'am Jojo Milukuton, usa ni ka agriculturist, kadaghan kay nag-experience in management of agricultural development projects sama pananglit sa RPC Koika. Diin kanang atong mga first class quality rice nga gikan sa Panay ug moabot sa Cebu, siya ang nagmanage. Kunya nagtanaw sab nato ang atong buot-buotan nga konsehal sa
Barangay Don Andres Soriano, si Konsihal Reden Cabrera. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Akong gisaysa na ito ng igsuon kining atong Beautiful Dreams of Kapiksi tungod kay ato ni siya tanan. Unya, alang ni adtong mubatyag sa maong mga damgo, and if you want to invest your talent, then feel free to communicate ining inyong igsoon si Dr. Marlon Saison. Nagtanaw sab nato si Arcans Dumdum Kanoy, ako ning higala sa Atlas Mining. Kunya si Dong Christian Atamusa, ako sa ning pag-umangkon from Danao. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Then another invention mga igsoon nga mahinungdanon og manindot usab kayo kay kita ganahan magbutang og mga pahumot sa atong mga kalawasan, sa atong sinina. Aduna tay pahumot, perfume nga ang iyang kahumot kinayanhon gikan sa mga bulak. Ang uluhan ni niya iyang brand Freshen Up. Hinimo kinigikan sa espiso kayo nga duga sa tubo, alkaline nga underground spring water, duga sa mga herbals nga panambal, ug duga sa mga bulak sa tanaman. Nganong mogamit og kiniyanhong pahumot tungod kay hinimo gikan sa mga sambog nga organiko, ang Freshen Up natural perfume dili makahatag og mga skin rashes ug breakouts, ug ang iyang mga kinayanhong sambog maayo alang sa pamanit ug panglawas sa tao. Siya gihimo sa maayo pagkapangapkap nga mga sambog ug kini makapahimo sa Freshen Up nga dili makadaot sa kalikupan tungod kay wala kini petroleum derivative. Ang Freshen Up adunay mga kinayahan nga panambal sa mga sakit nga emosyonal ug physical, sama sa pagpakalma sa hunahuna ug pagbati, pag-angkon og energy, pahulay ug pagpahiluna sa mood. Kung aduna unya mo'y mga panginahanglan, kontak lang mo sa Kapiksi or sa number 0923-365-5734. By the way, ato sa ibabaw niyo mga igsuon nga kining atong Facebook Live karon gi-cover usab kini sa Ultimate Radio unya through Facebook Live and international world distribution nga mga timanan sa Facebook Live, sa Ultimate Radio, and also sa Kabugason Media Productions ni Brad Julius Puloyapoy nga magsugod usang ugma. Makita ninyo dito, mas manindo pang tan-awon kay inigsugod sa maong mga programa, adunay usa ka mag-una nga introduction nga manindot kayo pagpasabot ni Dr. Roy Sasam. Unya aduna usay prayer for farmers nga makapatandog sa kasing-kasing nga pagbatbat ni Dr. Elise Batukan. Unya aduna say team song sa mga katutubo Missionaries of Lands Indigenous Food for Humanity Acquisition Incorporated nga sinulat og pahiluna ni Dr. Christian Sudario nga nagtan-aw usab kanato nining Gutloa. Ang atong sunod nga topic kay akong schedule nga discussion karon mahitungod man sa organizational and corporate development. Ang sunod natong topic, ang mga elements of organizational excellence. Daghan kayong mga kompanya nga maghisgot og organizational excellence. Tungod kay excellence means prosperity, progress, continuity sa negosyo, o continuity usab sa panginabuhi sa iyang mga trabahante,
aron ang mga pamilya sa maong mga trabahante makanunayon ang pagkaon ug usab ang pagpangiskwela sa ilang mga anak magpadayon usab hangtod nga kini sila mahimong mga professionals. Ang mga element for organizational excellence mao kining mosunod: teamwork kon panaghiusa. Ang kahulugan sa teamwork mao kana nga ang tanang mga panghuna-una, ang tanan nga mga pagbati, ang tanan nga mga panglihok-lihok during all the working hours sa tanan nga nagpayluna sa kompanya gikan sa pinakapangulo, sa presidente, sa board of directors ug ngadto sa katapusan nga mga trabahante, ilang ibutang isilsil silang hiniusang mga pagbati nga usara ang ilang tumong, usara ang ilang mga damgo, usara usab ang ilang sinaluan nga mga tahas. Nagtan-aw karon kanato si Bai Subaon Langkino, usa ni siya ka minahal kaayo nga tribal leader dito sa Mindanao. And by the way, Bai Subaon, congratulations for your promotion as regional coordinator for the region ubos sa Tribal Communities Association of the Philippines. See you on Saturday pohon in Cebu. Bai Subaon Langkino, Miss Jane Langkino. Ang kaduhang element for organizational excellence is client relationship. Ang bot pasabot nini mga igsuon nga og duna tay business kay kasagaran duha ra man gyud ni ka klase ang business, either product oriented or service oriented. Ato yung ibutang sa atong unahuna nga importante gyud kaayo ang pakirelasyon sa atong mga customers. Maayong relasyon. In fact, it is often said that customers are always right. Importante gyud kayo ang maong relasyon kay kung kita magnegosyo, ang buhatan na tughalin ang ato mang mga customer, ang atong mga kliyente. Busa aron pag-maintain ni ana, kinahanglan nga maayo ang atong pakirelasyon pinaagi sa kung makig-istorya ta sa atong mga customers, atong mga client, maayo pagpahiluna ang atong mga istorya, maayo ang pagpahiluna sa atong mga pagbati. Ang sunod nga elemento sa corporate excellence is quest for excellence. Ang bot pasabot anang pulong quest, ang atong pagbugtaw, ang atong pagpangita. Psychologically and philosophically, ang kaugmaran, ang kalambuan sa usa ka kompanya, dili mohog mga igsoon og tsamba-tsamba lang na siya mga igsoon, no? Ato gina siyang pangitaon, atong haguan, pailuban nato, unya atong lihukon ang unsay angay buhaton. I remember when I was young then, and it has inspired me since then and until now. Katong mga pulong ni kanhi Cardinal Julio Rosales sa Archdiocese of Cebu, kaya di na man tayo sa kay gayon nga naka-attain ko og Catechetical Training Institute in which he was one of the speakers. Niingon siya, o gusto kang mulambo sa imong tanang paningkamot, hinumdumini kining mga pulunga. Git Gem, G-E-T-G-E-M. Git is translated as give extra time. Gym, kanang gym, muna na siya ang mga igsoon, mga mutya, mga bulawan, mga bahandi. O aron makakuha kag gym, aside from giving extra time, you must also go extra mile. So sa imong pagbugtaw nga musaka imong negosyo,
ang imong pagpangitag dugang nga income para sa imong pamilya aron matuman ang imong mga damgo, dungagi gyud og kakugi, paghatag og panahon, paghatag og extra efforts. Balik ko nako, walay paglambo sa bisan unsang kompanya nga matagak lang gikan sa buwan ato ginang kabuton. Si Jewel Mulit, ako ning FB friend, mayo unta dok mag-lecture ka kanamo dinhi sa social media. Mo eskwela ko nimo dok dinhi. Mabuhi ka dok. Salamat kayo. Well, I think you are the Jewel that was one of the good students of Jaime Moncado then. Yes. Every once a week madungog ko ninyo, pero aduna mo ko'y kaubang mga doktor sa duel nga aduna mi different topics. Sa akong giingon ganiha, mabati mi ninyo pinagi ng atong tulumanon mga labas nga huyuhoy alang sa kalikupan. So daghan ang madungog ninyo. Ugma lain na sa mga doktor ang inyong mabati, ang iyang discussion is unsaon pag atiman og mga kalbasa, unsa ang kasaysayan sa kalbasa, ug unsa sad ang market opportunity sa kalbasa. Aduna ko'y amigo nga taga-carbon, nahimong milyonaryo sa kalbasa lang. Kaya nahimo siyang large-scale supplier sa kalbasa ngadto sa Japan. So, ugma sa buntag puhon, madungog ninyo si Dr. Maricel de la Serna sa topic about squash. Nagpamati sab nato karon si Dr. Juliet Tolomia. Again, si Bai Subaon Langkino usab nagpamati kanato. Daghang kayong salamat ninyo, Bai. Sunod nga elemento for organizational excellence. Bisan gani ang atong mga pamilya, tagsa-tagsa natong pamilya, is also an organization. Gani, naami giingon sa mga manggalamon nga mga economic wizard sa atong nasod, ug sa ubang nasod usab, a nation is just as strong as its families. Kung gusto tag mga nasod nga malambuon, mag-una gyud usa ang pagpalambo sa atong mga pamilya. Humang pagpalambo sa atong mga pamilya, palambuon usab ang mga kompanya. Og magkalambo na ang mga kompanya, magkalambo ang mga panimalay, musunod usab ang paglambo sa atong nasod. So, unsaon man pagpalambo sa mga organisasyon, unsaon pagpalambo sa atong mga pamilya, we should have concern for our people. Ang mga, kung atong dalhon, ang maong panultihon sa atong mga pamilya, ang mga bana, ang mga asawa, kinahanglan aduna gyud kitay concern sa atong mga anak. Di nato pasagdahan ang atong mga anak. O kung pananglitan kita mga supervisor sa atong mga kumpanya, mga manager, mga vice president, president, board of directors, kinahanglan dili gyud nato pasagdahan ang atong mga tao. Ug balik kita sa atong pamilya, kinahanglan ang bana dili niya pasagdahan ang iyang asawa, dili pasagdahan ang iyang mga anak. Ang iyang asawa, ang mga asawa, di sa niya pasagdahan ang iyang mga anak, iyang atimanon, o iyasang atibanon ang iyang bana. Nagtanaw nato si Elizabeth Bulo Kabangbang, si Eli Bulo, usani sa mga bright ug maanyag nga classmate nako then sa Jaime Moncado Academy, karon ana siya sa Bohol. Dr. Minerva Milicio is also watching. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ang sunod nga element for corporate excellence is efficiency. Ang but pasabot ni ani nga once you are a component part of the organization, ibutang taog naa ka sa ka kompanya, while tinuod nga magunahuna ka sa imong sweldo, kay mga tao manggihapon ta nga mukaon ra gihapon, apan
ayaw gyud biyai sa paghuna-huna og labaw pagani ang kinabuhi, ang prosperity, profitability sa mga kumpanya nga naa kadiha. Mao kani ginganlan og loyalty sa imong kumpanya, kay maong loyalty magkapahuna-huna nimo nga himuon nimong efficient ang imong pagtrabaho. Unya, because of such efficiency, then one day imong makita nga ang imong kumpanya usa na sa mga sikat nga kumpanya sa nasod nato nga Pilipinon ug sa ubang nasod usab sa kalibutan. Tan Ferday and Merv Saison Nonina are watching. Daghang salamat kaninyo. Another element of corporate excellence is profitability. Ang buot pasabot ni ani, tungod kay ang negosyo is an economic endeavor, and because economy is defined as a continuous circulation of funds, aron sa pagtubo sa mong funds, mutubo usab ang usa ka organisasyon. Importante ang profitability. Kung ikaw usa ka manager o usa ka kompanya, bisag unsa kadako sa imong operating cost, ayaw usiki, ayaw iwaldas-waldas lang ang maong puhunan. Kay ang sukdanan sa usa ka malambuon nga economic endeavor wala sa unsay puhunan, kundili unsay nahimo nga ginansya pagtubo sa imong kwarta, whether the investment, the capital is small or big. Gani kaning akong gisulti mo kigsuon aduna nay biblical basis sa tingali nakadungog ta sa atong mga kaparian, adunay mga wali may tungod sa parable of the talents. Nga bisan gani ang Ginoo, gusto siya nga ang atong mga paningkamot kinahanglan mutubo gayon. Dr. Rio Milicio and si Brad Booney Javier are watching. By the way, si Brad Booney, usa kini ka organic farming practitioner, highly respected in the field of agriculture. Salamat ninyo Brad Booney and Dr. Rio Milicio for watching. Then, second to the last nga element of corporate excellence is creativity. Ang buot pasabot ng creativity, nga kung pananglita na aka sa imong panimalay, na aka sa imong kumpanya, sa imong pamilya, kung adunay pamaagi nga muuswag pa ang imong income, kung pananglitan gamay lang imong income sa imong gitrabahoan, kay gamay sa tingali imong kumpanya, but your sense of creativity will tell you nga in your house, maningkamot ka, nga madungagan ang imong kita. Gani, mga igsoon ato ipibaw ninyo, nga kami sa Kapiksi, uban sa Mulify, o uban sa among mga strategic tribal allies, among girecommend ang paghimo og tawgi. Kanang tawgi sa atong pamaagi, atong gamitan og vigna bioenzyme mga igsoon, katulo na kamo bisibi sa usa ka adlaw. Alas 6 sa buntag, alas 12 sa udto, alas 6 sa hapon. After 3 days, magharvest ka na sa imong tawgi. Unya, dako kayo ka og ginansya. Tungod ka ang usa ka kilo nimo nga hilaw nga munggo, after 3 days, moabot from 8 to 11 kilos. So nakita na nimo unsa kadako ang maong ginansyahon. Ang paghimo na namong igsoon mo'y ginganlan og creativity. Unya igsoon sa mong polong creativity is innovation. Ang but pasabot anang innovation nga kung unsa imong nakita karon, for example, usa ka mekaniko o usa ka planta, unya na problema ang inyong planta kay sige lag kaguba ang imong makina. Unya, kay sige magkaguba, dagko kay gasto, and then, muminos ang inyong production, muminos ang halin sa inyong kumpanya, muminos sa pangidaghanon sa mga tao, kay naang giuban niya nga panagtakon. So, kung ikaw mubati sa imong kumpanya,
tungod kay nagunahuna ka man ang imong kompanya or even cooperatives nga diin ka magtrabaho, kinahanglan man gyud nga mulambo siya financially aron makahatag siya future increases, mga bonus, then atong himuon nga hustong attitude nato ang pag-implement sa spirit of innovation. And then, mga igsoon, ato din pibaw ninyo nga kining pizza 4, actually is the death anniversary of our beloved General Federico Jaime of the Filipino Crusaders World Army. Personally, alang kanako og sa uban nga taga Asturias, taga Balamban, taga Tuburan, usa kini kami hinungdanon nga tao alang kanamo tungod kay kini si General Federico Jaime during his lifetime was very responsible in establishing Jaime Moncado Academy. And I was one of the first graduates there along with Elizabeth Bulo Kabangbang nga nagtan-aw sab kanato karon. Nalipay usab ako nining gayuna nga akong gigagaw si Josephus Turing, si Joy, nagtanaw usab kanato. Usani sa akong mga buotan kayong gagaw na as maktan karon. Unya, ang blidag yata ng Ginoo kay maay kay ni musayaw, liwat ni sa amahan nga si Tio Dodong. O gusto niya mo magpatudlo og sumba aning igagawa, kontaka lang ninyo sa Facebook si Joy Joy. Turing Josephus Cesar ang kanyang pangalan. Maricel Manasio is also watching. And then balikon ako, nagtanaw ba nato karon? Special congratulations to Bainay Subaon, Jane Langkino, the Regional Coordinator, just promoted today sa Tribal Communities Association of the Philippines. Actually, mga igsoon, ang Mulify and even I, mga sakop sa sa Tribal Communities Association of the Philippines. Kani-ganing akong attire karon, usama ni ka yanong attire sa usa ka tribal chieftain, gadbo kay nako, kay ang mga katutubo, maoy gisaligan karon sa atong nasod, pagpahibalik sa atong nawala nga kultura, pagpaibalik sa atong mga hustong pamatasan, kay according to the suggestions of United Nations, for the Philippines to become a strong republic, diin mao kini ang ginadamgo nato since so many years back. Ang paagi na is to revive our lost culture. So, kining atong pagsulob og mga attire ni ani is to tell the world that we are proud being Katutubos. I am very proud being a Katutubo. I am a Raja Makalipay of the indigenous people. Hence, balikon ako, special congratulations to Bainay Subaon, Miss Jane Langkino, nga usa sa mga haligi sa pagtapok sa mga katutubo dito sa Mindanao. And hopefully, I and my fellow chieftains will be seeing Bainay Subaon in Lutupan by Saturday. So, si Sir Joel Mulit, I'm happy nga nakatudlo po di ay siya sa Jaime Moncado Academy. Unya, Sir Joel, I am very proud of you nga mi serve sa deka sa atong eskwelahan. Sige lang, basin pila kaadlaw, mabalik ra ang kinabuhi, the pride of Jaime Moncado Academy. Nagtanaw sab kanato karon si Engineer Donnie Dapitan, my kumpare. Daghang salamat, Engineer, for watching. Og karon, adlaw na tawhan sa usa ka suna kong higala, kauban ko ni sa Atlas Mining kanhi sa Human Resource Development Officers.
Tungod sa iyang kabuutan, nakaangko ni siyag mga dagko, minungdanong mga posisyon, starting with Atlas Mining as HRD officer sa Materials Management Division, then dito sa Mandawi Timber Corporation, and lately with a very powerful power plant. There is based in Toledo, Global Power Corporation. I'm referring to Brad Mrs. Manabat. Peter bang sikata ning Brad Mrs. Manabat kay daghan kayong nangimbitar ani niya, unya usasab ni siya ka vlogger karon. So congratulations and again happy birthday Brad Moy. May God give you more beautiful days ahead. Then on the spiritual side mga igsoon, adlaw usab karon ni Santa Manisa. And before we end, allow me to cite to you a very meaningful environment quote. Usa ka punultihon kabahin sa environment. Earth provides enough to satisfy every man's need, but not every man's greed. Ang bot pasamot ng igsoon, ang ato kunong kalibutan, diin walay gutumon nato, tungod kay ang atong kalibutan, gikan sa pagkahimo, pinagis kabuton sa Diyos niini, gihimo kini sa Diyos aron paghatag sa tanang mga tao, nga di na kinahanglan patag birth control, population control, or even depopulation, di na kinahanglan, tungod kay gituyo paghimo ang kalibutan aron paghatag og kabuhong sa matag panginahanglan sa tao, panginahanglan apan dili sa matag kahakog sa usa ka tawo. Dili na lang ko ninyo mo discuss sa mga detalye mga igsuon kay kamo nakakita man sad mo sama nako o giunsa pagguba sa uban natong mga kaigsunan ang atong kabukiran, giunsa pagpamutol ang mga kakahuyan hangtod nga kita nagantos na karon sa daghang mga baha, mga landslide, may mga kinabuhi nga mausik tungod lagi kay nagtuo man ta nga ang kalibutan taliwala sa nagkadaghan natong population dili makahatag sa atong mga pagkaon. Unya mugawas dayon ang atong pagkahangul, mo na ang atong giguba ang atong kalikupan. Usbon nako, earth provides enough to satisfy every man's need, but not every man's greed. Nagtanaw nato ron si Gaudencia Ramos, my FB friend. Salamat nimo, Miss Gaudencia. And din niya mga isuon, ako nang tapuson kining akong presentation karon, ugma sa magyapong oras, Pizza 5, paminawan ninyo si Dr. Maricel de la Serna sa iyang topic, squash. Unya kay scientist man ni si Dr. Maricel, kay Doctor of Environmental Science man ni siya, then ang iyang isaysay nato dili lang ang protocol unsaon pagtanom, hasta gani ang kasaysayan, mga ethnology, anything scientific about squash ug usab ang market opportunities. Ug tungod niani dasigon ta mo mga igsuon nga pananom og mga squash, mga kalbasa, kalbasang puwa, kalbasang puti, gani diri sa ibabaw sa atop sa akong balay, do nami diri nang bitay na nga mga buwak sa kalbasang puti, murag bantiyong nga pertinglingina, buga, murag pariha kadako ni puhon sa kaning atong sulanan sa atong mineral water. Bahimo na gapon bisag iso na nato sa kanang gubaon nga mga plastic containers. Nagtanaw sab nato si Joe Abila, ako maning parinti kay Abila man ang side sa akong nanay. Unya
Dini akong tapuson, pero ay lang mo kagool kay mobalik masag ko sunod semana for another topic. Balikon ako kining atong programa mga labas nga huyuhoy alang sa dughan ubos sa kaymanan sa Ultimate Radio sa Toledo City, the Copper City with a Heart of Gold, ug usab sa Kabugason Media Productions ni Sir Julius Puluyapoy. Mabati siya atong program dito ubos sa uluhan mga tanaman sa Dios. Unya kauban akong mga doctors gikan sa Lunes hangtod sa Sabado matag alas 5 hangtod alas 6 sa buntag. Mabati ninyo kini sila sa nagkalain-laing mga topic. Unya mga igsoon, labaw mong malingaw dito niya sa inyong mga Facebook kay pinaagi sa abilidad ni Dr. Christian Sudario kining akong presentation ug mausap ang presentation sa ubang mga broadcasters adunay maguna nga manindot kaayong introduction, then madungog ninyo ang balat ni Dr. Roy Sasam nga makapatandog gid sa atong kasing-kasing naghatag og manindot nga pagtulunan kabahin sa pagpangga sa atong kalikupan. Unya pagasundan dayon sa usa ka very meaningful, very solemn nga pangamuyo sa mga mag-uuma in the cause for food security ni Dr. Elise Batukan Bainay Luwalhati. Unya alang sa mga katutubo ato ning i-share ninyo adunay gwapo kay nga team song ang Missionaries of Lands Indigenous Food for Humanity Acquisition Incorporated. Adto nyo mabati sa inyo unyang mga Facebook human nato mapadala sa Ultimate Radio ug ngadto usab sa Kabugason Media Production. Maayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan. Bye-bye. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by and nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading
and doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might. For the earth's future will stand and fight. Molify unites with a purpose grand to heal the earth and take a stand.